tanan man gid ta gitintal, walay tao nga dili tintalon. Ang tentasyon walay gipili, pastor man ka, leader, alagad sa Ginoo, magwawali, no. Samot na kung nakay ministry, samot na kung tinud-anay ka nga ning sunod sa Ginoo, tinud-anay ka nga naay relasyon sa Ginoo, mas the more mo kusog ang tentasyon. Of course, kay ang yawa di managanahan nga kanabitawng maduol kas Ginoo, ang yawa di naganahan nga musunod kas Ginoo, ang yawa di naganahan nga mubiya kas kangit-ngit. Mao na nga makit-an sa panuway igsoon nga minbiya na kas kangit-ngit, naglakaw kas kahayag, nagsubay na kas kabubuton sa Ginoo. Nagyon ang tentasyon. Kamo diha gitintal, ako sa diri gitintal. Walay exempted sa temptation. Apan na nakanindot lang kung ikaw nga Kristohanon, kung ikaw nga tao mainampuon, kung ikaw kanunay ka nakakonected sa Ginoo, kanunay ka nagpabilin sa pulong sa Ginoo, na kay gitawag og quality time ni Lord every day. Dili ka mahiluna, mahimutang kung dili ka mapuno, makatilaw sa presence ni Lord. Diferensya siya kay kung ingana ka unya makaatubang kag temptation, ligon ka kumpara atong way igong panahon sa Ginoo, kumpara atong walay basa-basa og pulong sa Ginoo, kumpara atong kana bitawng dili may nampuon, no. So mauna nga naka-advantage kay kung kita kabalutas atong commitment sa Ginoo, kung kita na adyoy hingpit lawom bahugot nga relasyon sa Ginoo ni Kristo igsoon, kanang konektado ta kanunay ba kabalo na ba ta mga igsoon nga kuno ning gibalik-balik na kung ang usa ka sanga nag-connected siya sa punuan, mamunga gina siya. Unya ako lang ni siyang gisambingay ba sa fruit of the Holy Spirit, no. Fruit, bunga man na siya nga self-control. Once connected ta sa punuan nato nga mao si Kristo, di kalikayan magbunga ta og self-control. Manang kung konektado lang ta sa Ginoo kanunay, kung kanunay ta nga nagpabilin sa Ginoo, wa ta mobiya, di ta mukang igsoon, mubunga kita og pagpugong sa kagalingon. Mao na nga sa panahon nga mohamag ang tentasyon kada adlaw, I believe ang uban nyo diha, even me, na ang tentasyon every second, every minute, every hours, every day ang tentasyon na bisan bitaw usay kabantay mo, bisan matulog ta, musud ang mga ngilad nga damgo, temptation. Ang yawa na dili na matugpod. Ingon ba lang kasulatan nga ang yawa sama sa leon nga nagmulog, nagsige, naglibot-libot. So mao na siya kay mo-offer na siya og tentasyon nato, labi na mga alagad sa Ginoo, nagsunod sa Ginoo na sa ministry. Pero mao lagi ni ang naka-advantage igsoon kung hingpit imong relasyon sa Ginoo, mainampuon ka, nadyo kay quality time ni Lord, kay sa panahon ang tentasyon mohamag nimo, ligon ka, no. Di ka madali-dali sa yawa igsoon, dili ka madali-dali og bira sa yawa, kundili makalabang, makalahutay ka, maka-overcome ka, nganuman husgan man ka spiritually, because you spend quality time ni Lord, because you spend quality time in His Word, because you are prayerful. Mao na siya igsoon sikreto. Ano nakasulti ko? Ingan na sad ko, grasya sa Ginoo. Ako sa tintalon, kamo gitintal, kita tanan gitintal. Pero depende na sa paghandle na to, o depende ra po na sa atong commitment o relasyon sa Ginoo. Kung ang atong relasyon sa Ginoo hugot, no, walay kang walay distansya, then sigurado nga makabarug ta sa mga lain-laing tentasyon o kabalo na beta. Once tintalon ta, ang itintal pud sa yawa kanang kaluyahon mo, di man mo tintal ang yawa nimo kung kabaw ang yawa nga di ka matintal. Unsay type nimo asa kahuyang diha katirahan. Mao nga kung ika-advise igsoon, ika-bilin is for us para mahimutang ligon, makigatubang sa tentasyon. Kinahanglan nga di gid ta magpakanga sa atong relasyon sa Ginoo. Dili ta magmudistansya, kanunay tang konektado, connected ta, magpabilin ta sa Ginoo, kay ingon niyang pulong kung magpabilin ta niya sa mamunga ta, magpadayon ang atong bunga. And as what I have said, one of the fruit of the Holy Spirit is self-control, pagpugong sa kagalingon. Pagpugong sa kagalingon. Ato na siyang mabatunan kung konektado ta kanunay ni Lord. Sa kagamayng pagpainumdum, nining mabungahon nga kahaponon. Ampo amping abante. God bless everyone.